Hello everyone! For today's video, manglabata. While manglabata, mag-istorya-istorya sa taginagmay. Before nato sabunan ato ang labunon, ato sang waswasan. Gadua-duwa man unta ko panglaba karon oy. Kay tungod sa panahon, mailan jud nga kusog ang hangin, wala say tarong init. Pero kay sayangan man ko sa tubig, manglaba lang ta karon. Ay ako radi ay, bitaw oy. Ang lagyog tubig ra jud ang makarilit ani sa ako ah. Kay layo man jud ang amo ang tubig diring dapita. Kailangan pa kamo adto og sapa para makapanglaba ka or maligo. Or kung magsag-ob ka og tubig nga imnonon, kailangan pa jud kamo adto sa sapa. Munang karon kay naa may pundo ang duha ka laton nga gagmay, aw lipay kayo ko oy kay diri na makapanglaba sa balay. May lang lagi og muinit ni karon oy kay para mauga pod. Bitaw usahay kay libog jud kay akong hunahuna. Kung mag-ulan malipay ko kay makapundo og tubig. Unya kung makapanglaba sab ko, masubo na sab ko kay basin dili mauga ang nilabhan. Pero inana naman jud guro na parihara sa panahon ba weather. Malipay ko kung naay ulan kay makapundo og tubig. Mag-uol sab kung makalaba kay basin dili mauga. Pag ting-init pod malipay kay ting-init mauga ang mga nilabhan. Unya masubo na po dayon kay wala nay tubig nga pundo. Bitaw oy inani jud ko diri. Kay layo man ang tubig aw. Mao jud na permi ang masulod sa hunahuna. Bitaw oy while manglabata, mag-share sa taginagmay daring dapita. Ay mag-istorya di ay, unsa ba di ay. Bitaw oy inana unta ka paspas manglaba ba. Para dali ra din kayo mahuman. Pero unsaon ta man, expectation versus reality lahi ra jud kayo. Pareha sa panahon karon mo landong, mo init na pod, mo hangin, mo ulan. Inana pod ang dagan sa ato ang kinabuhi. Usahay naa sa kapitos, usahay pod naa pod sa kahayahay, usahay naa sa kalipat, usahay naa pod sa kaguol. Bitaw oy mao na jud guro jud ning kinabuhi. Ug mao na jud guro ni atong mabati ug masinati samtang buhi pata ni ining kalibutan. Hoy, nagbalak na mangguro ko dang dapita. Bitaw oy inani na jud ang kinabuhi sa tawo. Kung dili mabuhi, mamatay. Kung dili mamatay, mabuhi. Mao nang sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi, moabot man ang mga pagsulay sa ato ang kinabuhi, mga problema, mga kasakit, kapit-o sa kinabuhi, itong hinumduman sa kanunay nga luyo ni anang tanan nga atong mga masinati na ay dakong Ginoo nga atong masampit sa kanunay. Bitaw jud, ikaw nga nagtanawa ni akong video karon, kung naa man ka karon sa kaguol, kasakit, kasinati man kag mga problema, nakasinati man kag kawalag paglaom, hinumdumi lang jud sa kanunay nga naay dakong Ginoo, andam mo tabang kanato. Basta mo sangpit lang ta kaniya, basta mo duol lang jud ta niya. Always na siya mo tabang sa ato. Kung gibati man ka karon og mga kabalaka ug uban pa nga mga nasinati nimo karon nga makapaguol sa imo ang kasing-kasing, tawag lang jud sa Ginoo. Duol lang jud sa Ginoo. Ampo lang jud ta sa Ginoo. Siya sa kanunay mo tabang kanato. Basta mo dangop lang jud ta sa iya. Kay nana man jud natong kinabuhi diri sa kalibutan. Samtang buhi pata, dili jud mawala ang mga pagsulay, mga kasinatian nga makapasakit sa ato. Kay kung wala po na nato na experience or kung dili po na nato ma-experience, dili ta malig-on, dili ta kabalo mo barog sa ato ang kaugalingon, dili ta kabalo mo laban sa atong kaugalingon. Nang sa matag sitwasyon sa atong kinabuhi, tawag ta sa Ginoo sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. Ang Ginoo ra jud ang makatabang sa tanan. Munang kung ikaw nga nagtan-aw karon sa ako ang video, kung naaman kay gi-strugglean karon, iampo sa Ginoo ang tanan. Kay tabangan ka sa Ginoo. Walay imposible sa Ginoo basta modangop lang jud ta sa iya. Kung unsa man imong nasinati karon, mga problema, mga pagsulay, laban lang jud ta. Makaya ra nato ang tanan uban sa tabang sa Ginoo. Thank you for watching. God bless. Amping.